612. Sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Oras sa DYHP, alas 5:11 sa kahaponon. Headlines. Uluhan sa ato mga balita, Cebu City Mayor Nestor Archival nihatag nagkasiguraduhan nga masweldohan ang mga job order kon GO worker sa kagamahanan sa Dakbayan. Lalaki nga niguba sa clamp sa team sa Mandaue magsagubang og dakong multa. Samtang nakig-meeting si DFA Secretary Maria Teresa Lazaro, kang Iranian Ambassador to the Philippines, Youssef Ismailizadeh, kaliwa sa nagpadayong karong tensyon dito sa Middle East. Samtang nagsugod na pagdagsang sa mga terminal o sa pantalan, ang mga pasahero, mga sumasakay kung pauli sa ilang probinsya, nining pagabalaan sa Semana Santa, labi na kay karong adlaw, gihimo nga half day alang sa mga government offices. Headlines. Karon mo dawat ang situational report gikan sa mga pantalan o sa atong terminal. Nining Miyerkules Santo, mga kasama ang pagkarunay sa mga nagbiyahe na naka-tune in sa DYHP og na nakaroon sa ilang tagkatag sa mga destinasyon. Maayong adlaw kaninyong tanan. O karon sa detalye na sa ato mga balita. Si Cebu City Mayor Nestor Archival nihatag karon og kasiguraduhan nga masweldohan ang mga job order kon JO worker sa Dakbayan sa Sugbo. Kasama mo sa balita Radio Man Eli Bolonos. DYHP. Tatak RMN. Report. Gipaniguro ni Cebu City Mayor Nestor Archival gawas siluhan ang mga job order kung JO worker sa kagamahanan sa Dakbayan. Partikular na nila indulaan sa usa ka libo ka JO personnel gawa pa makarawat sa ilang sulan so kada tumeging buwan sa Enero. Usa sa nakita sa mayor sa kalangay sa sweldo, mao ang pag-agi pa o pag-aprobar sa konseho niini. Kini subay usab sa natin sa budget ordinance nga aprobahan sa City Council nga tumeging tuig. Apan gipaniguro ni Archival kay dunay kahin ang kagamahanan sa Dakbayan alang sa sulan sa mga JO personnel. Masildoan nila na ganay budget. I-efficient na lang yun. Andamundaan ang mga requirements kay ang sa ordinansa manggod nga gihimo nila katong budget ordinance. Ang pagtudlo sa mga GO, gusto man nila nga sila may mo-approve? Gusto man sila nga ilang exercise ang gahom sa mayor? Aman na sa ordinansa na nato makit iba ang fine prints nga ang mga GO nga kwaon i-hire moagi pa sa council. It takes months. Si Mayor Nestor Archival, ang mayor ni Pemangnon sa mga department head nga dalion pagluso ang mga requirements sa mga JO worker aron dili na malangay ang sweldo niini. Kasama mo sa Cebu City Hall kini ang inyong radyo man Eli Balonos, DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:15 sa kahaponon, samtang gisusi ni Cebu Governor Pamela Baricuatro ang Cebu North Bus Terminal karong adlaw. Subay dining pagdagsaan na sa mga pasahero ug mga biyahidor na manguli sa ilang mga probinsya sa amihan ng Sugbo. Aron pag-obserbar sa Semana Santa, dumaduan usab sa gobernadora ang tigaduma sa North Bus Terminal pagsiguro na komportable ang mga pasahero nga mga bot sa maong terminal ug nga mahimong hapsay ang ilahang paghuwat sa mga bus nga ilang kasakyan. Nagkarayon si Jason Masirin, ang manager sa North Bus Terminal, nga mahimo na sila og patuman sa pipila ka mga measures aron mahimong komportable ang mga biyahidor samtang naghuhat pa sa ilang bus nga kasakyan. Kini sama sa paghatag og libreng tubig, mainom, libreng paggamit sa mga restroom, pagdugag og unom ka portalets o sa ka-cooling system o pagpahimutang o mga extra nga bangko aron mas komportable pa ang mga waiting passengers. Pabiling bukas ang maong bus terminal 24 oras matag adlaw aron i-accommodate ang pagdagsa sa mga pasahero karong Semana Santa. Gawa sa North Bus Terminal, gisusi usab sa gobernador ang Cebu South Bus Terminal. At oras alas 5:16 sa kahaponon, Kapitolyo ni klaro nga temporaryo lamang ang mando nga dili paagian ang lobby sa Governor's Office tungod sa gihimong renovation karon. Kasama mo sa balita Radio Man RV Veloso. DYHP. Tatak RMN. Report.
Subay sa nikatap nga memorandum diha sa social media, giklaro sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo nga ang maong mando giingong alang lang sa mga empleyado. Kini aron nga ma-manage ang foot traffic sa giingong gamayng agianan diha sa Kapitolyo samtang nagpadayon pa ang renovations. Unang nikatap sa social media ang memorandum nga gilagdaan ni Assistant Administrator Aldwin Empases nga nagmando nga ang access paingon sa lobby sa gobernador limitado lamang sa dunay mga appointment sa gobernadora. Apan matod sa Kapitolyo tungod kini sa gihimong improvements aron nga mapaluagan ang lobby alang sa mas dakong lugar nga kadawatan unya sa mga bisita. Gihimug-atan sa kagamhanan nga giingong gawa sa mga agianan nagpabilin usab nga bukas ang Kapitolyo alang sa pagpagamit sa publiko dili lang sa mga meetings lakip na usab sa kasal ug uban pang selebrasyon. Matod sa Kapitolyo nga dugay nang giplano ang maong renovation sa maong area. Gipasalig hinuon niini nga ugaling mahuman na ang gihimong pag-ayo mahimo na kini magamit sa publiko. Kasama mo sa lalawigan sa Sugbo, Radyoman R. Velocity HP, Tatak, Arimen. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:17 nasa kahaponon. Samtang lalaki nga niguba sa clamp sa team sa Mandawi, nagsagubang og dakong multa. Kasama mo sa Balita Radyoman Ken Galanea. DYHP Tatak RMN Report. Tungod sa pagubat sa butang nga iya sa gobyerno, pabultahon og dili mo menos 20,000 kapasos ang usa ka driver sa auto nga giklamp sa Traffic Enforcement Agency Bandawi kon team. Ang department head sa team nga si Hil Rituya mitug-an nga ang maong lalaki nga wa lang una panganli, nag-illegal parking hinungdan nga nabutangan og clamp ang iyang sakyanan. Ang team milusad karon og operasyon sa mga magpataka lang og parking nga mga sakyanan diha sa maong syudad. Apan inay isettle lang iyang obligasyon, giguba niini ang clamp sa tinguha nga kini matangtang, hinungdan nga makabayad siya niini lakip na sa iyang uban pag mga violation sa lagda sa trapiko. Di pati mao sa buhatan ni Rituya ang maong lalaki ug mihatag sa iyang rason nganong wa siya makatarong og parking sa sakto nga lugar. Apan aron paghatag og leksyon sa mga driver ug ngadto sa uban nga mga tawo nga dili saktong gibuhat niini, pamultahon gikri sa team alang sa iyang tanang nahimong kalapasan. Kasama mo sa Dakbayan sa Mandawi ang ining Radio Man Ken Galinea, Tatak Arimen. Radyo mo nationwide. O kini nga portion dalit kanato sa DTX sa 500. Ikaw nagdala gihambin nga sakit karong panahon na mag DTX sa 500 na matag adlaw. Dira kanit siya dantini ka sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Kung imong blood sugar mo bo, kontrolado ang imong BP. Apang inom sa DTX sa 500 matag adlaw makatama, makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia og uban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. Ato oras sa 5:20 sa kahaponon samtang ato karong i-check ato mga terminal. Diri sa Dakbayan sa Sugbo ang South Bus Terminal ug North Bus Terminal alang ni adto mga mobiyahe pa nga buot mangutana, buot mahibaw. Kumusta ka ang sitwasyon karon sa ato mga terminal? Baka mga pantalan, no karong nga mga gutlua katong gusto nga mopauli, karong gabi pa baka ugma sa kadlawon o karong hapon gayud nga gusto nga makahibaw o sa may sitwasyon karon sa atong terminal. Ato i-check live and direct gikan sa ato ang terminal. Sa norte nga bahin Radyoman Joseph Hosquihano JQ unsay latest nining Miyerkules Santo na mayong hapon. DYHP Tatak RMN Report. Yes, salamat kasama ang Radyo Ba na Aida, live ang direktor rin sa may North Bus Terminal, no? Nagdasok kabaga pasahero karon kasama ang Radyo Ba na Aida, ining Miyerkules Santo diri sa North Bus Terminal, karon kabaga rasa kanato nakita karon sa live video, wala mga pasahero nga nagpaabot o baga pass, no? Padong ni sa bay amenan nga pahin sa Lugan sa Sugbo. Ubay-ubay gida. Yeah, ubay-ubay gini. Naapay naglinya dito sa mga kasira, no? Dito sa mga kilid nga bahin kasama Radyo na daw. Kana ko tinagana gyud, no? Nagpaabot abot asa ni uban nato ni panguntanong taga mo aba nimo. Oh, ang taga-bantayan. Oh, posible. No, posible kay ang tuburan na naman nakasakay. Kay ang tuburan nga at kaning nga series bus na nakasakay. So puno na. Oh, no, asa ka ba nung? Lagos Dutch Asa puno. Kawit. Uy, Midilian.
Oh, sa inyo ah. Oh, Oo. tayo pidilin. Ay, nagdauna na. Pero tinaghalag ka sa magkaradyo na ida. Gikan ka to sa may gawas ka bahay. Kung musubay ka ning dunay atop nga murag ginamong waiting shed. Puno-puno ni ka sa magradyo na ida, no? O niya ka murag ani sa kanida. Bantayan ni Kurmay. Gikan dito, grabe, no? O grabe gid mga tao, no? Nagdasok, nagpunsisok sa magradyo na ida. Kining mga pasahero karon, no? Padung ni sa may norte nga bahay, no? Kasi man JQ, rai conductor daw, inspector ba kada pila may plite na ron paingon sa norte, paingon sa Midilian o paingon sa Hagnaya o daan bantayan. Dito ko sa kuan, kadiyot mo ko sa kuan kana lapas-lapas ko gamay diri sa may kasiran kasama radyo na Aida. Doon ay naabot na mga bus pero kuan ni padung ni Tuburan, padung Maya, daan bantayan pero way pay padung sa Hagnaya or sa padung sa Bantayan Island kasama sa radyo na Aida. Makita ka tagpilang plate yan no? Pilang plating bus. Yan anak ko sa may sa giyo na natalang ko, no? Okay. Naglinya man sa kasama ng radyo na Aida, no? Naglinya sa niya mga mulukat og ticket. Kani. Mulukat og ticket ni. Kani. Lukat og ticket ni naglinya sa mga radyo na Aida, no? Ma'am, tawin man ka, ma'am. Asa ka padung, ma'am? Padung po, Maya. Hagnaya. Bantayan. Bantayan lang siya. Tagamon. Bakasyon. Ito sa ako anon. Bas, padung ato sa Hagnaya. Sa kay Nalit. Walang karbaw, sir. Kay Balo. Asa dapat sa Bantayan niya island niyo ah? Babakasyon kami nga to. Bakas naman po dili ka taga Bantayan Island. Hagnaya la, Hagnaya. Hagnaya nakaguto pero bato Bantayan. Bakasyon sa Bantayan ka sa Bantayan Island kasama ng radyo na Aida, no? Bakasyon sa dito sa lumad nga taga Isla. Ang sultihan sa niya, may mga taga Bantayan kasama ng radyo na Aida kay sultihan. Doon ay kuhan gyud gamay, no? Nga makasito ka taga dito mo ito. Wala makakuha ko kung sultihan ganin nila. Ibawa gina ako nga taga-isla ka sa radyo na Aida. Kani, no? Nagpusisok ni, no? Padung ni pa ni mulukat og ticket, no? Gikan sa entrance. Katong ako nakita gini na permero sa itong lahi, nagpaabot to mga bus. So, nanatoy ticket, no? Nanatoy ticket. Yan, nanatoy ticket. Naglinya na to. Linya na to na magpaabot na itong bus nga mo sakay. Yan dire, mulukat pa nag-ticket. O, kani naglinya. Gikan sa entrance, hanto dire, naglinya ni nga mulukat pag-ticket. Doon na sa'y lain dito nga gianan sa pasog padungsod pero kani akong barugan diri nara dool ang ilang lokatanan, no? Turay naman ay ko naamay sa ticket center ay naman toy mga karatula nga gibutang. Pero way mga kuan way presyo. Way presyo. Nara ikuan laing mga bus nga sa bus niya na bihar doon ay 20% discount mara, no? Ang mga PWD, ang senior na 20% discount. Mga naman sabi, pero kaya nga, Bantayan pila, Hagnaya pila, Kawit pila, no? Mauning yan, kaya what man lang po ang mga gusto nga mag-commute or magbahas na yung idea ko pilay andamon kay siguro ang ubar ko doon naman gali mga sakyanan na ilang pilion nga magbahas na lang aron dili kayo madakan sa pamasahe or crudo or gas baka. So ako ba mag-commute na lang? Di ako matana sa may matiket na be. O balik ko dire. Ano makakwanta pilay ko, ano? Kani padung ni sa kadutatan ni yan. Kani padung mo sakay. Padung sakay ni sila. Okay? Para din ni. Bantayan via Bugo, Kawit. Kani. Ang utana ta. Sir, ladder sa Wednesday. Pilay ron asa pa dong. Now, ako kay Bawgan. Waka ba asa ka ba? Waka ba? Ano ba? Okay, lasig pa rin. Basin lang dili sa nilikit. Dili sa mo nilukat. Lasig dili mo mga patali, no? Ganing taga. Kani nag-uniforme. Kani. Sir, ladder sa Wednesday ron pa dong sa Bantayan. So, driver ko. Wala kita pa? Wala driver. Asa may mga kuno ni? Okay. Ebo ni. Dani. Ato ni pangutanon kung pilay piti, Bugo ug kuan, Kawit. Dali ka diot kay dapat sa gi kuan. Dapat mga bagahe nga ipasok. Gani. Yan nag-asok ka sa mga no, naganawanam. Doon ay nangabot na mga taxi, mga balhabal, nga sigawas, nga nangabot na, no, palungison, alang na sa paglukat o ticket ka sa baga radyo na Aida. Kadiyota kay basi dahil musugo dito, makita gina ako dito, no?
Agad kay na busy pa maning kung tuloy akong ato tapatan on. Busy pa man no. Nagpaglikid. Driver man Stilan. din usa ni atong giidol. Kada kay mga tana ko dre mo kano ba? Balik ko dre sa agi. May ka na naglinggo-linggo dre. Dito sa ato wala sa naglinggo dito. Ito ko mabuhasa to pa no. Ana ko dre napita. Naglinya man ni baso. Kani. Naglinya pa man eh. Para padung asay padung. Maawaw lang gid sila. Maawaw lang kita sila pagka kita sa Bilo Pascual ba. So kani anak ko dre. Series man nga kwan tigitingog Okay. kasama ang radyo na ida no. Kadiyot nga. Tana-tana nila. So at least bisan og daghang tao pero half ra. Asa ka ba dong ma'am? Baterya yan. Pwede ang pwede dito sa bantaya. 180. 180. So regular bus na. Regular bus? Regular bus na ma'am? Regular bus. Dili aircon. Oo. Dili aircon. 180. 180. Kanang uban diri naglinya na gid ka sa mag-radyo. Kana. Kaning kuan mao ning ticketing counter sa series no nga bus unya dito sa Tubangan sa Tugyagi ano katong gigabiran ganina ang mahalala itong bus dito doon ay autobus ay kuan kagalit nagdagkuan ng ring ato ni pautan si kani kuan manig kuan ID sa senior ato pautan ni anay priority man ako na doon lang dali Dunay 20 discount ka daw ako senior PWD o pregnant ka sa mag-radyo na Aida. Kanya ipakita lang ID. Kari sir. Sir, asa ka ba daw sir? Ano? Ganun lang kayo. Mga mawawon. Mawawon. Ganun lang kayo mga kuwan lang ito pangutakan. Kiniwa pa kalukat og ticket umni kay bawo ka sa mga radyo na Aida. Kay pila na ron. Kaning bugo ba kawit ba ang dabantayan ang regular is 180 onya ang aircon ambot kung pila no mo na atong sutaon na itong kay kining naglinya din sa nitong interview ang kay basi wa ba ni sila kay kay itaas sa presyo sa produktong petrolyo base doon na nay kuan no doon na nay uminto ang pritihan kasama radyo na ida no kadto kayo kay totoo na hanbe bas pagkuan dito base line nga kuan no para kung gini para dabantayan dali ring napita sa kapo abanti ko gamay so gumana lang lukat og ticket kini sa magradyo na ida mo proceed sila diri sa waiting shed Waiting area na. Magwatag ticket. So naibutangon no ticket no entry. Kani no ticket So kada naglingkod diha nanay mga ticket gyud. Kanang lingkod diri sa waiting area nanay mga ticket niya na magibutang ato magiwan no ticket no entry. Na mao ni nagposisyon nagdasok diri sa sud kay umay bus no. Ang bus ang niya diri 1 2 3 4 5 apadong dalbantayan tuburan katubusa orag bayatong ganina no. Lain dito sa unahan napuno na sa dayon igabot sa bus kasama ang radyo na ida. Mapuno dayon no kay daghan man nag-atang diri nga mga pasahero sa mga bus nga mo kana diri no mo abot diri sa ilang na nahimutan ka sa mga radyo na ida. So ato ni pautanon sa gawas na libi kay mo na nasunod na ko sa kuan waiting area no. Kaya basi ma kani nakalugat ng ticket no. Kaya nakalugat ng ticket ng uban. Unya padung siya sa sud no sa waiting area kasabaga radyo Banaida no mo gawas ko diri kay kini mo tanan pe posible kining uban diri na puno na tong kuan ganina Pagkadali ara no. So usa na regular bus na din na aircon. Aircon Aircon. Aircon niya doon sa LTO rin mo kuan no Mo inspeksyon. Inspection aron safety gid ang biyahe kaning kuan kaning tuburan pila kaning plite para tuburan. Ma'am, wala na sa USP Philip para tuburan ka? Tabilan pila sa bilan. 165. 165. Oo. Tabilan na siya. Usa man din na pag-increase or wala? Kaya tumutan ra. Doon na increase ma'am sa imong nawan. Asikag ko biyahe o kuan. Karon pa. May bawo sa Pilipinas to. So na pagina 165. Okay. So why increase? Wala increase sa tabilan. 165. 165 for Taboylan. Aircon bus. Pagkasa nito ka.
Ato bi base ato madalios kani. Kato amo ala. kani may pag-abot. Oh, kani. Ito So unsa man ni kasaman JQ largo nis mo didehos kani niabot nga bus? Oh, kani. Oh. Roro ni siya, roro ibutang sa sakay sa roro. Yeah, sakay direct ni kasabang radyo na dito sa Amol. Dito sa Langis. Kana, oh. Puno na, kani. Wata na ka, doon ako inalis sa base mo lang ka tao, buwas. Kada tao, kani. Bandidios diretso ni sa Amol. Sa Amol, Bandidios. Ayun na to kan, Bandidios. Nana may direct kasabang radyo na Aida, no? Gikan, roro man kani gikan ni sa, ato panon pilih. Pilih sa Langis. Dito. Pilih. Mo pilih dito Langis. 400. Ang alan dyan na, ang loro na. Diretso man Tanan, apilan ko ang. Ikaw? 400. 400. 400. Di murag ni kontuan na. Madada pa sa itong bulsa. Aha, pero pila man to kani adto? Klaro ni, warag sa ako nagbaban, kauli ko, tumihagin ko, mga 300 kape ko man to sa mga radyo na ida. Doon na i-increase, no, for naman, kani, naglinya ni, no, direct ini sa mga, kaya na may diretso ka sa mga radyo na ida, gikan sa, there is North Terminal, wala, no, gabot doon sa Agnaya, ang imong gilingkuran diri sa series bus, maurga pa gilingkuran, gabot mo sa kape. Pero og maohon kung tulo or upat lang mo kasman JQ niya, dili mo magsakinan makadaginot kay kung magsakinan ka private mo bayad pa man sa no? Bayad pa sa kanan. Nya magasolina pa. Gasolina pa, mahal gasolina. Araw-araw ni gamay nga diretso. Kana no, amo ni ang Bandidios ato speakers sa kana no. Ato ba ang sa to dito. So 400. Bakulod ba tong pikas? Puno na Or Negros. Negros. Baya tabilan, agi ni tabilan. Nala, abot-abot na ba mga bus sa mga radyo na ida, no? Kani padung ning uban tawo na nagatangre. No? Ubay-ubay ni diri dapita, no? So, sa to pa kumpara na Para sa nito? Para sa kawit. Kawit. Bila tes kawit. Parman, kapin. Pilay kapin. 240. 240. 240 ka sa mga radyo na ida. Sa inyo, sa kawit. 240. 240. Aircon. Gamay. Aircon na din, or aircon? Regular. Uy, regular. Regular na, 240. Ang aircon na nas mga 280 siguro. Aircon. Ikaw nga, makibaw ka pili aircon? Makibaw? Wala, 240 ang rin. Kaya tao, kaya. Gaya. Kaya gaya. Nani sagol na gaya. Doon ay Bantayan Island. Doon ay Bugo. No, pero gaya ni sagol na ni Musakan yung taga-Bantayan. Santa Fe. O Bantayan kasama. Pero na siya, diretso ang Bantayan kasama na doon ay no? Lungsod sa Bantayan, bago sa diretso. Ya kan si makasakay ni Agnaya sa Tapera Potod, no? Adi nang din nakasakay dito sa diretso. Diri na sa Agnaya padong sa Bantayan Island, no? Agnaya Santa Fe kasama Radyo Manaida. Adong ni Agnaya. Ya na, okay, pagyapon, no? No, si Santa Fe no taga Bantayan ni amo sakay ani kay Agnaya man kasama Radyo Manaida. Kapag kasakay sa direct dirigin mo sakay, no? Nya nagnaog lang. Itong diretso, wato yung nagnaog, pwede na ka mo sakay sa, ikabot sa Roro, pwede na ka di manaog, pwede sa ka manaog. Pero mo bantayan imong lingkuran. No? Pero diretso yun, na? Sa imong lungsod. Largo yun. Mabita na kanindot ron igbiyahe dito nga awanan, di na magnagnaog. Di para sa na mga panahon, daging mga katuigan nga, magnaog-naog ka sa mag-radyo na dating karon, na diretso rin yun, no? Dito sa imong destinasyon kasama Radyo Manaida. So no, wag yapon ni Kuan, ni Balyar, ni daghan yapon ang mga tao, mga pasahero karon mga rasa, ining kapon karon dito sa may North Bus Terminal kasama Radyo Manaida. So no, ang delegasyon kasama JQ? Yes, kasama Radyo Manaida. Kumusta man, naba kayo na matigdan diha or kaganina nga mga libreng sakay buses para sa probinsya? O wa ka makaatol nga makakita? Ako kakita, no? So far, nakadita na kami naglinggo-linggo. Basig limited ra pod kaayo ang biyahe adto. Kani. Ay ato pa tanong ni Kuasa ni kani ay. Kay kuaman naglinggo-linggo man basi nagpaabot ni basi libre ni. Kani.
Kita kaning mga naggasok sa Aha. Pilipinas, tunga, no? Lapin sa may entrance. Kay naay mga nag-message nato diri nag-live sa ato ang live program karon, nag-comment kon ang libreng sakay asa man pwede musakay. Ganito ato ko mga tana sa Magalbe. Para sa inyo, ma'am. North, o sa may bus nyo sa kananin? Libre ko no, sir. Libre rin. Libre sakay. Kanay lagi, mga kong mao ni siya. Kanay. So magpaabot lang sila. Mga natin ako rin sa tunga, dapit sa main entrance, kaya tender gibita, mga doon ay mga tao. Wala yung mga priority number mo lingkod lang sa mga gi-provide nga share. Magabot nga ba, sakay na mo diretso, ma'am. Tingnan mo ng pulis. Lagi pulis may nigaw nimo, kanay may mga pulis kasama radyo idol. So wala lang like coupon, wala stop, lingkod lang. Priority number, lingkod na mo. Wala ka na size. Libre. Okay. alas So 6 first pa? come, first serve siguro. First come, first serve pa. Oo. First come, first serve. Asa may biyahe ani ni Mrs. Asa ka doon, ma'am? Oh, bao. So good. So good. Okay. So good. Lora, kaning uban, palorte gini kasama ng radyo idol, pero libre sakay. Nya uba-uba yung mga sakos 20 dito sa entrance, so pagdagag bagahe dire para safety gid, no, mao ni. Atong mga amigo ng mga sakop sa Philippine National Police, no, ni Asabig dai mo sir kani. Kay kani sa gawas, no, padong ni sir kasama ng radyo na ida. Kani nya doon ay mga pulis nga mo inspection sa do sila mga bagahe aron safety gid kasama ng radyo na ida nya. Sila sa nagbaba doon ay libre sakay. Mao tong libre sakay to nahan, no. Doon ay ikaw ng province of Cebu. Kato, no? Pero wala sa nilak, pero magkinangwan magatang ka, no? Magpasensya jud kag paabot. Magpaabot ikaw, tastas kayo, pasensya kayo. Alas 6 na ko niya, ang uban rin, ganina, pagabot ako, mga 5 pagod to. No, niya, dili na siya daan. Kanay, mao nang libre sakay, katong sakto to yung mga tana, naagi di no? Libre sakay. Oo. So naay gialat o niya ang biyahe karong alas 6 sa gabi eh. Alas 6. Oo, unsa kay interval ana no? Wala. Bata din mo sa kay dali kay kay gasto. Oo. Pagkuha niya diha og video og mga hulagoy kas man JK magkapahibaw ta nga naa say ongoing nga libreng sakay. Labi na og makapangutana ta unsa specific nga time, unsa may interval ani. Okay. At ni mga kanay, no? Okay. Para ang sitwasyon kasama ng radyo na ida, padayon, no? Ang atong pangutanon kung unsay sunod nga. Ma'am, sa alas 6, ang permero nga libre sakay na napay laing oras? Di mo libawan? Wala ko bao katulitan ko na. Wala kay bao. So kini alas 6 ni nga kuan, Biyahe. libre sakay biyahe. Padong norte, no? Mangutana ta ning kuan diri, no? Alam mo yung doktor siyang kuan na rin nag-alialis yung naong gato mo na ta. Mangutana ta rin, no? Alas 6, kasi na tayo like, gani, mangutana ko rin. So, alas 6, ang libre sakay rin. Alas 6? Alas 6 niya. Doon na pailahin? Gani ma'am, kamay sabi. Lahat ka rin sa DYHP ma'am, no? DYHP RMN Cebu. Parang alas 6, may libre sakay. Mo giingon nila kay linya man tamis na ibayad. Balik ni kay ako mag-save di pa di daghan Mao. Gawas alas 6, sila pailahin oras? 24 hours. 24 hours? Dili. Oras. Dili. Nalay kuan. Every 4 hours. 4 hours. 4 hours pila. Size City Uso ni alas 10. Alas 10, ana. Igo po na makabalik. Ang destinasyon Padula, Norte, Tanan. Pili ito, Aglaya. Agnaya una daw. Agnaya. Kawit. At ito yung ambas. Ito yung gikan sa Kawit. Yes, ba? Ang bugo pa. Bugo, Hagnaya, Idilien. Kawit, Dandantayan, Bugo, Onya, Tabugol, nalimot ako sa amon. Palasa, padula, kuan, uli. No, pero, kung panangutan na nasugod na yung mga diyan, manawag ito na sugod. Pwede na mo ito, kung gusto ka mo ito, Ator na na. Alay na kayo, walang sugod, o diya sa dakit Bugo, manawag na kaliya. Okay, kung nawag ang daan nawag ang daan. Maog yun. Maog yun. Tinood, no? Mauli kasamang radyoada. Huwag mamuli ko. Dari lang dali ko. Pag-atang lang sayo. Pag-atang dali ko din lang. Gantayan na lang ang mga ahon niya. Buwatan ko din. Manan na Alam mo, nasunod pa din. Alas 10 sa gabi. Damay-gamay nagkasayro na.
O ya, libre pa. May na imong iplite, palit na nagbugas o palit niyo pag-konsumo. Maugyat, no? So every 4 hours guys, alas 6, alas 10, niya dayon, napatay. Every 4 hours, napagin ugma. So, libre sa kay kasama ng Radyo Manayda. So, malala, ang sitwasyon karon ng rasa diri sa North Bus Terminal ining Mercury Santo alang sa pagpabalandong o pagbalaan sa Semana Santa ining adlaw nga Miyerkules. Gikan sa North Bus Terminal, ang inyong radyoman, Joseph Oscano, DYHT, Tatak, Araman. Radyo mo nationwide. Dengan salamat Radio Man Joseph Quijano sa report nanukad gikan sa North Bus Terminal diin karon mga orasa nagpunsisok na ang mga tao, ang mga biyahidor. Nga mo pauli sa tagtag sa mga probinsya panbisan pa niini base sa ato ang monitoring ingon man sa pag susi o pagsubay ni Radio Man Joseph Quijano sa ipagadala nga mga hulagway pilagi sa tong live nga coverage hapsay man hinuon. Smooth ra man hinuon no ang paglinya sa mga tao, pag-atang sa mga bus na natay nakita nga mga LTO personnel nga mususi usab no, sa mga bus, mga drivers, mga conductors ug uban pa. Ug dira po'y libreng sakay nga gitanyag ang Cebu Provincial Government unya 4 hours ang interval. So sa North Bus Terminal paingon sa norte mga kasama ang biyahe alas 6 karong gabi unya after 4 hours na napoy lahing biyahe paingon sa norte. Amping kanunay ha sa tanang mga nagbiyahe ato nga mga drivers ato mga biyahidor amping kanunay ug ingon man asa man ta dapita karon magtimaan sa Semana Santa mag-obserbar sa Semana Santa di ta malimot no sa ato mga pagmamalandong pag-adto gyud sa mga simbahan pagpasalamat paghimog mga reflection ug mga gawi mga buhat sa kaluoy mga kasama aron pagbuhat ni ini mga charitable actions sa kabahin sa 7 or 7 ka mga corporal works of mercy. Labi na good panahon sa Semana Santa mga kasama. Ato oras sa 5:43 na sa kahaponon. Pilay priti sa Toledo. Genevieve Pardillo mayang hapon. Asa tamuli niya sa libreng sakay si Ma'am Rowena, yes, katong sa my North Bus Terminal nare designated dito nga tent or area para sa libreng sakay. Ana po'y area para sa regular nga mulukat og ticket. Linar mayang hapon kasamang Aida mayang hapon sa Mayong Miyerkules Santo kanatong tanan mga kasama. At oras sila 5:44 na sa kahaponon. Chacha Boyles, Mayo Miyerkules Santo, pakigreet na Ere Boyles, Vanessa Peralta, Buslon, Amariva, Nicolette Boyles, ug Ola Boyles, Manig Boyles from Ubay, Bohol. Oy, kumusta mo diha sa Ubay, Bohol? Kumusta ang taga Ubay? Diha sa Talibon, Bohol. Pugoy family and Auristela family, maayong Miyerkules Santo kaninyong tanan. At oras sila 5:45 na. Dugang pa mga balita mga kasama sa itong pagbalik human sa mga pahinomdom.